Stop po ang ginibay alimok ko. Sus. Nga naman di tao nga. Manabi masiya niya. Padadaan gi kuno niya dire og sumon. Di iya gi ko papatuwangon. Na, hadlok ko. Kanarang sa anak ko ang iyang baka. Akong gibritan. Alang-alang ko ang sige sa dikramo nga wa buntis. Wa ko nung kaigo ang laki gan. Di akong kitakalan na sakpan masagko. Baog di pagsaka ako. Pagbirada, dinaog na sa ko kay Mukis. Nasakpan minong ko niya. Kaya karon gipailan mo kong kaso. Ason. Ano buwang? Budlay mahadlo ko. Dili ko. Mo atubang ana. Basta guway sumon niya mo abot diri sa kuang teritoryo. Mahadlo ko kanaaran saa. Sulti pa siya nga naibog sa siyang baka. Di kami lang tatondo ha. Puli-puli may sakag na oh. Mauna diha. Abi kay puti kay ngayong baka. Di siya pa. Birada. Sulugana siya. Sas. Ay kung ado. Kabayali mo ko eh. May isin pag-asa pa ta mag-abot. Bulay. Di ko mahadlok mo surrender. O di ko mahadlok matubang. Kung naay kaso nga mo abot o muhamtal diri sa kuha karong adlaw. Magpaabot to. An-aon taog. Kinsay sad ana to. Problema jud ko ani yawa ni mga catering ko ang mga kaso hindi magkauyon ng gudi magkasinabot sa usahan akong tambag og istorya kay ginin din napita na akong barangay ang gusto ba ako nga kay maabot nga magpa-pariglo silang mga problema nga mahusay gyud sila hindi ko gusto ba nga naay mo kuan ako diri nga maghusay sila nga kinahanglan nga magbuwag sila nga makauli gilang kabubuton tagsa-tagsa. Karon, magpaabot-paabot ko wari og nabay hiyanti nga mo. Abot. Kap. Oy, May buntag kap. oy ali mo koy. Sing anhin ko nimo kap. Kay gusto na ko kap nga matubang na ko na si Abay Tutong Tugsok. Ngano man unsa man sad mo si Tutong Tugsok? Ingon ani na nga problema kap. Ha? Ang akong baka nga gitarom na kong tugway didto sa Laguna. Oh. Nahibong na ko pagkabuntag. Ngano akong baka nagsigig amba. Mao di ay. Kay iyahang gisak-an ang akong baka. Unya human, hignaog na sa siya sa ubos. Kay mo lips to lips akong baka. Imo nakitaan. Kita na ko kap. Nga pagkakita to mo giingnan ta mo sa Tutong Tugsok nga. Oy Tutong Tugsok. Sa mga nagsi magkukuha na si magsiyagit ng baka. Sa mga imo nang isaan diha. Akanaw sa daan parang din na musig. Ang Sakit. iyang katarungan kap. Iya ko nung gilili ang ngipon sa kong baka. Kung nanot bras ba? Iya akong gikahibungan. Pero pagtanaw na ko sa lubot sa kong baka. Ha? Kapit sa iyahang may buganan. Natami. Nagbasa man. Kung basa ko nun niya. Nga maupas ako na pagpangihi sa baka. Nga iyahang gisawdog iyang giinom. Pero dula ko kap. Na akong baka. Wala gibinuangan yun niya. Sa ato pa. Now, ang tuhana nga. Tao na walang may wam tilawi ano na yan tanang hayop purot magka gireklamo sa mga tag-iya na diri siya may suspect Sa ato pa mao ni karong nga ni ari ka nako. ang ari ko nimo kap mo ni ko problema kinahanglan imo siya mo padadag sumon kay makatubang may barangay karong adlaw. Mas mayo para nga maka kuan gid na anong iagi yung gi kuan ang baka. O anong dito mo siya kuno sa Laguna siya may ako nakitaan Sige, way problema ali mo koy. Kay abot ro kong tanod. Ako ni pato niya. yun na pa kap Kami. magpapasinawa ning o nimo sa may Gago. Sige, sususi anak kong ulo kay abin mo kung sano. Kini mong problema. Kini problema nimo. Mo ni hinungdan nga nako ani. Kay magsingog kog ungat na ng bilhan sa baka. problema kap ning kasagaran gis kapitan maupaw gyud tungod sa problema sa barangay kap Mao lagi. nya mao na Sige. kinahanglan matubang mini bay tugsok anang amuang problema karon kay hindi siya matubang ha klaro kayo Sige, sige, sige. siya gyud mo salarin sa akong baka nga magsigamba Ah, kada adlaw o kada gabi electronic. Nanglan ako ang ipahatod ning sumong dito ni Tutong Tugsok. ayaw do kaya kap ha Sige, way problema. sige kap Kay para ma sitol gini inyong problema ganing baka oh, na lagi sa gabi ay tambuangan ni Tutong Tugsok. Ano lagi lagi ni? Usaman. Baka-baka lang gyud siguro yang gi kuan siguro ba kay tungod pati sa kagnaong. Taguroy! Taguroy! ay kap Ah, ay, wa ka mo palayo.
Niya ako'y ipatod to nimo. Oh, Dito tong tugsok. Sumo ano niya. man? Nailikramo dire. Nilikramo si Alimukoy dire nga. Parte siyang baka. Nga ngano kuno nagsige kuno og duga ang kuan kay purag tila-tilaan siguro ni. Tugsok. Ang baka. Oh, ang baka. Oy, Ngunit karon ihatod ni dito niya. unya unsa madawaton ka ni Kap? Aw, simpre dawatong gi kay sumon man na. Aw, Oh, muna nga imo na ihatag imo niya. Ipabasa niya. Nya karon nya mo koy ay glasses dire dadali. oh, Muna nga ipabasa niya og unsay ihatag po niya. Oh, para nga unsay adi ibutang na sana dire imo. O dire. Oo. Aw, ako de mo sulob ani Kap. Okay, basing di ito kaklaro ya. Di ba nang naay glasses? Aw, ihatag na ko na pagkapinan din ako ani di ay. Oh, siyempre. Kay basig di siya kaklaro ang pagbasa na. Naasa man na siya nakuro tuon. Tuwa dito ako nadunggan, tuwa ito tong kakahuyan. Aw, Oh. sige Kap. Kinahanglan na imong ihatod an ito niya. Na maaton ako. Oh, ug unsay kuan niya puong niya nga ya pagbasa na. Mubalik ba ka dire unsay kuan asa mapaabot ako dire. Ah, sige Kap, sige Sige. Kap. Aton ako. Kinahanglan madali na ha. Oh. Kay si Alimukoy pwede tiging problema ha. Kaya na ako ginubarog ang kakahuyana. Mapanal na lang may ako gibarugan. Wa pa kini abot. Bay. Bay, Katong. Tanod ko bay, nang gay di gipadasi kani ang kapitan nga kuan. Sumon nimo. Sumon? Nang kay kaso di ay. tagasur di ayon sa may kaso ng mga ko sa. Basahan lang sa ni bay, basahan lang sa ni bay para makaibaw ka. Na. Ang problema ron ani bay kay di ko kabasa, di maklaro. Ha? Di maklaro. Di man koy kani ang sunglass nga na ay grado. Oh, sulod na. Kining sanglasa di grado. Oh, Susamot lang gyapon bay. May pang sanglas na pay grado. Tinuod ba sa digi ko kabasa bay kay ako wa man sa gi ko grado. Ikaw kuno bay, isulob. Kay ikaw tanod ka naman gyud, imposible wa gi kakata akong daycare. ay di gyap pong gigo ka ba sabay kay ang sunglass na may na ay grado ani. Saan man ato ani nga? Ikaw day wa sa di kay grado. Wala man koy grado pod. Sus Ang ang, sunglass naman. ang makasulbad ana bay kanang sumuna para may baw-ara kung unsa gi ako ang sa adtua si kapitan. Ha? Siya may kapitan, di siya makabasa ana kay siya may nagsuwat kay kana ang anglas. Iya man kana anglas. Oh, iyan eh. Aw sa ato pa. Siya may bright na to. Ato Aw, siya ra Kay gyud ato makasulbad mabasahon. ani. Oh, Siya kay ra. haron makahibaw kung kunse ko sa. Sige. Ato na ko. Ay, sige, ato. Astil lang sa gining tanura. Abi ni ko graduhan. Mas pareha pa nako ni ay. Way kabangkagan. Oh, asa may problema niyo Bay, dai? na bay. Ay, kap. Oh, Astil lang pagkahayaga. may problema ninyo? ka. Way problema ka po. Nabasa na nimo ang imuhang ayo sa kikuan akong ulo. Sa may ikaray wa kay pagtaho sa kapitan. Ayaw pod in taon na kay bastos ta na nga tanod ra ba Basta man Kani- nabasa na ninyo ning Kuwaro ba ko niya? Sumon diri? Oh, pangabaga ra ba ko? Dili lagi ko kabasa ka kay wa man taong ko'y grado. Ikaw lang kay imuham ng eyeglass. Imuha sa ng suwat. Unsa man sa di kataguro? Wala mo siya basahi. Di lagi ko kabasa lagi kay wa ko'y grado. Ang sanglas ra may imong gipada. Wa man ko nimo pa eskwelaha. Ang sanglas ra may na grado. Baon sa deron ang kapait nato ani. Aben mo kung sano? Ano man kap? Kini siya nga gisangat dire nga kaso nimo. Gikan ni Alimukoy. Unsa may sahan ako? Siya may nag kuan ani suwat ani kay kuno ang iyang baka nagduga ang bilahan. Nagduga, unsa may labot nako? Pero kini ron Basahan na di basahan kap. Basahan na di kap kay ikaw may kapitan. Unsa man di ay nga Sige, sige. patakam lang di kag padahan ako ana nga. Wa man di kay klaro. Pabasahon na. Ah. Dili. Ha? Dili. Di tinuod di na. Dili ko ka mabasa. Awa kay ayo kay kap. May tapat ka para makasa.